Naman, mga kapagkain. Mga pagkain. Ali ba? Para dari ba? Ikaw ka po dari mo? Dili ka pikas po? Bang ba? Mau bitan ni aku bitan nak. Paano bitan niya napanid ano ko niya? Okay. Magsige kayo siya ari balik diri na ko sa. Anis tubod. Ay problema kanina niya gud. Wa ko sabot bitan niya gud. Ngano? Ari sa tubod, ginuktok. Ano usahay sad? Ato sa may kahoy. Kananin kay. Dali na ni. Ato ay kay. Hibado makalis yan ni. Ako kasi problema. Personal dream. Everything you know is in your mind. Ano po siya dili kinuk? Permiro dito stubod. Kung na po diri sa nakabaisa. Oh, lagi niya pagka problema gini gyud. Ato kan bukan ang kasi problema niya. Ano ko ni kato yung ex. Sumugugmahan niya to. Katong niya uyap. Tubuon na. Sa init ko. Bay. Pwede ta mo tana bay. Baik. Unsa man ni pangutan natin? Unsa man yung problema no bay nga magsima ka hinuktok. Di gina ko malikayan ng mga lugar bay kung makahandom ko sa kong minahal bay. Murag bubuak ang akong ang dughan o ang akong ubay kung maghuna-huna ko niya. Di ba, bay? Pada ka, dungo ka istorya nga, muuli ko ito yung uyap ko no. Ah, si Dambing. Oh, Muuli naman to. Pila ka adlaw karon muuli na to si Dambing. ha? Muuli na to siya. Uli lagi bay? Tungod mo sa inyo nabalitaan? Oh. Muuli pa tinimong guula. Pagtarong ba? Surti yan mo nga, iduol ka na mo eh. Di mauli mo problema day nga. Parte si uyap. Muli si Damping din eh. Oh, muuli lagi. Pila Tingin sa atong lugar. Oh, Kisa kayo nagsultin nyo anak. kay bawo mi nga nung di ko mi kay bawo ko nga. Friends ko mi sa kong bay. Tarong na ko bay. Tinood bay. Ayo, magi. Bay, Tarong ba? Tinood ba Bawa yun? lang yung tawid. Tinaguan ni Riz. Ang tawid. Ay, sa ipakitar ni. Tinood bay. tinuod lagi na. No. Di ba na? Tinood lagi. Ano yung problema mo? Sulpad na lang. Salamat kay bay. Salamat kay bay. Bay ayo bay mong tini ko bay. Sa baru bay kit rumah. Bay Ano sama ko nun siya muli bay? Mga tulog ka adlaw karon. Oh, Tulog ka daw? oh. Sakto kayo. Tulog ka daw. Ang mga maeso, porti nagikuha galing kakaguna galing tungod imong gulgo ulit na imong uyab ay. Bay, tungod sa inyong mga balita bay. Salamat kayo bay. Ayaw lang, ayaw ba? Ayaw lagi. Salamat. Ayaw na gulgul. Ayaw na gulgul kay. Bay. Maabot na yung Dambing. Ay, salamat kayo bay. Ayaw na pagsigulgo ulang kay basta niya gul anya ka. Kamu bay, kung nga gani kitinood bay, kamu ang ako ang kasulbaran sa kong problema bay. Ayaw na miha. Ayaw na gulgul. Muuli gid siya. Muuli ang akong uyab. Yes! Wow! Yay! Si Dambing ning. Mau ni. Uyab niya. Kung maka ni uyab na limukoy. Ay, sir, kamusta man mo? Okay na ka sa kanabot.
Gahapon pa ko nabot. Siya mo na puti ko. Pertiha. Sulti day. Sulti. Kuyo, si alim mo kuy ba nagsigil ng taon to hinuktok uy? Si alim mo kuy? Uy, gaaw paghapon. Ay, este. Okay pa di ay siya. Hala. Kuha na lang basta man yung sige una-una nimo. Nako. Oh. Ikaw may pugtong gi. Pitik kasing-kasing alim mo kuy. Dati an. Nakit ana mo tubod ang sige hinuktok. Nakit ana mo katubang anang gamaisa ng sige hinuktok. Mao ba? Na. Inas Erning. Di ba ning? Oh. Nya amo tong gisultihan siya nga. Muuli ka. Puting lipaya. Ninanay ba kabing kay kuha na mo sa alim mo kuy? Dili kay kanang niari ko sa kong igsuon sa kong kuan ba maguwang kay kanang paslunon ako sa Amerikano. Sa ubani ko be. Ato alim mo kuy? Dili sa ako maguwang. Mananghid ka sa mga maguwa nga mao na. Magbinyo kag Di na di ka pagkata alim mo koy. Di ba uyang alim mo koy. Sige lang hinuktok. Ah, mao ba? puti uyag na. Ah, sige kay ako lang po siyang imbitahon. Tinuod gid na ang akong uyab si Dambing. Pero ang problema, wala di siya mo anhi din sa among lugar kay tungod kay kuhaon ko. Hinganhi di siya kay inviteon sa kasal. Magminyo na din siya kado. Paita sa apam. Why you bully me? Maugid akong kay problema ug mao ni mahimo na akong terrible ning apam. Kay dako kay siya kabtangan niya ako ayan mo. Ang maayo ni wala gid ay sulbad. Puslan mang di ka maako. What? Maiya ka. Arin ako. Anday. Bilis. Sila ano? Bitaw Tawag dito. Wala. Ina ka ayo. Chinas man alim mo koy. Wala yung ura. No, No, sabi mo ko. Ito yung ginayang istorya na maghikong siya. Alam mo ko. Alam mo magpamatay mo kabel mo ko yun. Alam mo yung mahilap. Hoy! Pagtaga ko. Animal ba ya mo? Oy! Saman mo! Nagtuo ko. Maghikong na ka. Magpakamatay na lang unta ko. Pero kay nagpasignar ako daan kay ko tawagan si San Pedro nga dili lang idayon kay napakita ka nako.